Diyos ang amahan nga makagagahom. Ako maong Diyos nga labing gamhanan, maglakaw ka sa akong presensya. Genesis Kapitulo 17, versikulo 1. Alang kanato, mausa lamang ka Diyos, ang amahan, din ang tanan, nagagikan og alang kang kinsa kita, nagkinabuhi, og usa lamang ka Ginoo si Jesu-Kristo. 1 Corinto Kapitulo 8, versikulo 6. Ang sentro nga gipunting sa pagtuong reliyoso mao ang Dios, ang sinugdan ug ang katapusan. Isaiah Kapitulo 44, versikulo 6. Ang mahinungdanon di ay sa tanan mao unsaon nato pag-ila og paghulagway sa Dios. Gikan sa kasabutan ni Moses didto sa Sinai, ang mga Kristohano nakapanunod og hayag kaayong larawan sa Dios. Ang Ginoo usa ka maluluyon og malumo nga Dios, dugay masuko og puno kaayo og matinud-anon. Exodus Kapitulo 34, versikulo 6. Ang salmista nag-awit, daygon ang Ginoo kay siya maayo, dako ang atong Ginoo og gamhanan kaayo. Salmo 147, versikulo 1 og versikulo 5. Pinadayag Kapitulo 15, versikulo 3 hangtod 4. Karon labaw pa sa kaniadto, gikinahanglan pag-ayo alang sa kagalingon ang hustong pagsabot sa Dios. Ang krido sa Kristiyano baya nagpadayag sa tulo ka persona diha sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang tulo ka Dios nung persona may panukaran sa krido og niining tibuok katisismo. Ang Amahan tukion sa unang bahin, ang Anak ug ang iyang mga pagtulunan sa ikaduhang bahin, ug ang Espiritu Santo sa ikatulong bahin. Sama sa krido, magsugod kita pagtuki bahin sa Dios Amahan kinsa gitudlo kanato ni Kristo nga ampuan. Lucas Kapitulo 11, versikulo 2. Usa ka butang nga daling makita diha sa Pinoy mao ang iyang pakiglambigit sa Dios. Makita nato kini labi na sa panahon sa mahal nga adlaw din ginaawit ang pasyon. O Dios sa kalangitan, hari sa tibok kalibutan, Dios nga way ingon, maluluyon, maalamon, og nasayod sa tanan. Ikaw ang Amahan ti unay, bug-os nga pagkausa, Amahan walay kinutuban, maluluyong nagsagop sa taong yuta ug abog. Makita kini dili lamang sa karaang panahon, kung dili usab karon, diin ang mga tao magkapundok sa usa ka bag-ong dapit puy-anan, tukuron day nila ang usa ka kapilya, ug midagsang karon ang naglanlaing mga kapunungang reliyoso sa tibok kapupud-an sa Pilipinas. Nagtuo ang Pilipino nga ang Dios sentro gayud sa kinabuhi alang sa kayuhan sa katalingban, sa panimalay og sa matag usa. Apan kinsa man kining Dios nga sentro kaayo sa kinabuhi, giunsa man siya pag-alagad og pagsimba. Adunay pipila nga moamot sa pagtukod og simbahan, apan tagsara kaayong igkita sa mga kalihukan niini og mudumdum sa pagsimba. Ang sanglitanan, mga Kristiyano sa kasal, bunyag ug lubong, kon kibiil, naghulagway dili lamang sa daghang Pinoy nga wala magbansay sa ilang gituhan. Naghulagway usab kini sa kakulang sa pagtudlo kanila bayan sa Kristohanong pagtuo. Madugog nato ang mga mulo. Wala ako makasabot unsay among gibuhat. Alang niining klasiha sa mga Kristiyano, kinsa man di ay ang Dios nga gisigig sampit apan wala hiilhi. Ang krido giisip nga opisyal nga tilubdan sa pag-ila sa Dios og unsaon pakiglambigit kaniya. Apan kasagaran, lahira kaayo ang tinuod nga nahitabo. Kung ang Pilipino tudloan sa tinuod nga hulagway sa Dios og sa pagsimba kaniya, mahibulong siya nga daghan sa Pilipinong hiyas og kultura nga tukma sa mapagtulon ang Kristohanong katekesis. Pananglit, ang dakong pagtamod sa utang kabubuton sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan, nahitakdo sa atong tawhanong pasalamat ngadto sa langit ng Amahan. Ang bahala na kung ayuhon pagsabot, makatakdo sa Pilipinong pagsalig sa probidinsya sa Dios. Ang pagpasakit, naghulagway sa waysukon nga pagtagad sa Dios ngadto sa iyang mga tao. Bisan ang atong maayong kabubuton, naghulagway sa hingpit nga kaayo sa Dios nga nangita sa labing maayo alang kanato. Ang unang mga pulong sa krido nagpahayag kanatog tulo ka paghulagway sa Dios.
Ang Dios mao ang amahan, ang makagagahom ug ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Dinhining uluhana atong tukion sa nagunang duha, ang amahan ug ang makagagahom, ang bahin sa magbubuhat hisgutan unya sa ikapitong uluhan. Apan una pa tin-aw nato ang tulo ka pasiunang mga panglantaw. Ang unang pasiunang panlantaw mao ang gahom nining mga paghulagway nga nag-isa kanato aron mapunting ang atong mga mata ngadto sa Dios og siyang nahimo ngari kanato latas sa kasaysayan. Wala kitay gibating sayop sa gitudlo sa krido unsay atong gibuhat alang sa Dios o unsay angay natong buhaton. Ang krido naglingkawas kanato gikan sa atong kagalingon panglantaw pinagi sa pagtutok sa atong panan-awon ngadto sa usa ka Dios kinsa mao ang gugma. Isip pag-ampo, ang krido nagtudlo kanato sa pagtuo, pagsalig, pagsukad sa atong kaugalingon, dili diha sa atong gibati, ni sa atong gibuhat, ni sa atong gusto, ni si kinsa kita, kung dili si kinsa ang Dios. Unsay gibuhat sa Dios, unsay kabubuton sa Dios, og unsay gitanyag sa Dios diha kanato og alang kanato. Ang ikaduhang pasiunang panglantaw may kalabutan sa pag-ila sa tukmang kinaiya sa Dios nga gilagway pinaagi sa maong mga pulong. Tinuod nga ang krido nagtubag sa tawhanong panginahanglan sa Dios sa mga ang lagsaw nangita sa nagdagayday nga tubig. Ang akong kalag nangandoy kanimo o Dios, giuhaw ang akong kalag sa Dios sa buhing Dios. Salmo Kapitulo 42 versikulo 2 hangtod 3. Latas sa kasaysayan ang mga tao nakiglambigit sa Dios pinagi sa pagsinati kaniya diya sa katahom o kaayo sa kinayahan o sa ilang kasaysayan. Roma Kapitulo 1 versikulo 20. Sa daang tugon, labot pa, ang Diyos nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa kasaysayan sa kaluwasan sa mga taga-Israel sumala sa nasulat sa daang tugon. Nga dunay usara ka Diyos nga higugmaon. Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 4 hangtod 5. Kinsa mibutyag sa iyang ngalan, ako, Exodus Kapitulo 3, versikulo 14. Kinsa mao ang kamaturan, ikaduhang Samuel Kapitulo 7, versikulo 28. Ug ang gugma, Hosea Kapitulo 11, versikulo 1. Ang pagtuo sa mong Diyos, nagtandog pag-ayo sa atong tibok kinabuhi. Nagkalugan kini sa atong pag-ila sa kalangdon og kadako sa Dios. Job Kapitulo 36, versikulo 26. Kita nga nagpuyo diha sa iyang grasya. Salmo Kapitulo 116 versikulo 12. Puno sa pagsalig sa iyang pag-alima, tinamud ang kahiusa og katako sa matag tao. Genesis Kapitulo 1 versikulo 26. Og ang kakuhan sa pagtagad sa tibuok kabuhatan. Apan ang Dios sa krido samtang lig-on nga gibutyag diha sa daang kasabutan, mas tin-aw nga nagpadayag diha sa konkretong kasinatian sa Pasko sa pagkabanhaw og Pentecostes, ang Dios nga gipadayag ni Jesu-Kristo. Siya mao ang Dios nga nasinati sa mga tinun-an sa nabanhaw nga Kristo diha sa Espiritu Santo. Ang amahan sa krido nagkalugan una og labaw sa tanan ang amahan sa atong Ginoong Hesus-Kristo. Og dinhi niini lamang nga masabot nato siyang amahan sa tanang tao. Busa ang pag-ila sa amahan diha sa krido giulagway sa kasulatan pinaagi sa talagsaong relasyon ni Jesus ngadto sa amahan. Sa dihang nangutana si Filipe kang Jesus, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Si Jesus mitubag, kinsa ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Wala ba kamo mutuo nga ako ana sa amahan ug ang amahan ania kanako? Ang amahan nga nagpuyo dinhi kanako nagbuhat sa iyang buluhaton. Juan Kapitulo 14 versikulo 9 hangtod 10. Kini naghatod kanato ngadto sa ikatulong panglantaw ang Santissima Trinidad isip tukmang Kristohanong paghulagway sa Dios. Ang Santissima Trinidad, grasya. Ang Dios nga gibutyag ni Jesu-Kristo mao gayud ang Santissima Trinidad, ang kinuyukan sa misteryo sa pagtuong Kristiyano o sa atong kinabuhing Kristiyano. Walay nakakita sa Dios. Ang bugtong anak sa Dios nga kanunay anaa sa kiliran sa amahan mo'y nagbutyag kaniya. Juan Kapitulo 1 versikulo 18. Si Jesus, ang anak nga nahimong tao, nagpadayag kanato sa matunhayong amahan ug ang iyang pakighiusa sa amahan.
Juan Kapitulo 10, versikulo 30. Uban sa amahan, ang nabanhaw nga Kristo nagpadala sa ilang espiritu. Usa ka espiritu sa pagkasinagop, din kita mutuaw, Aba, Amahan. Ang espiritu mismo nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Sumusunod sa Dios, isig ka sumusunod uban ni Kristo. Roma Kapitulo 8, versikulo 15 hangtod 17. Kining paghulagway sa Santisima Trinidad, aniya kanato sukad pa sa pagsugod sa atong kinabuhing Kristiyano. Gibunyagan kita sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang butyag nagpadayag sa tibuok natong kinabuhi, din kita gipaambit sa Dios nung kinabuhi sa gugma, pinagi sa grasya, bisan sa dubog pang mga mata sa pagtuo, ug human sa kamatayon, diha sa tin-aw nga kahayag sa langit, sa kasamtangan, ang atong mga pag-ampo isip katoliko, pagasugdan sa timaan sa krus. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang atong misa, sugdan sa panghimamat, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Kaduhang Korinto Kapitulo 13, versikulo 13. Sa laktod nga pagkasulti, ang tibok natong kinabuhing Kristiyano, gitiman-an sa Santisima Trinidad. Human ni ining nagpaluyong mga saysay bahin sa Dios diha sa daang tugon og sa Kristohanong panglantaw, ato karong tun-an ang kahuluganon sa amahan og ang makagagahom diha sa kredo. Nganong angay og tukma mang tawgon ang Dios nga atong amahan? Anay 5 kapasikarang katarungan. Una, ang labing dayag nga katarungan tun kay sa mao ang nagbuhat kanato. Busa mingon ang Dios nga Ginoo, kinsa nagbuhat sa kalangitan, kinsa naghatag ginhawa sa iyang katawhan og espiritu kanila nga naglakaw dinhi. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo, gikuptan ko ang imong kamot, giumol ko ikaw. Isaya Kapitulo 42, versikulo 5 hangtod 6. Nasayad kita nga sa tinuod, binuhat kita sa Dios, linalang diha ni Kristo Jesus. Episo Kapitulo 2, versikulo 10. Ikaduha, tungod kay ang Dios atong amahan, nag-amuma sa atong mga panginahanglan. Ang salmista mituaw, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Salmo Kapitulo 23, versikulo 1. Gipadala kanato sa Jesus, ang atong magbalantay, kinsa nagtudlo, kung ang Dios nagsulob og sapot, nga masilaw sa mga balili sa kaumahan. Labi pang amumahon kamuniya, ay mga huyang og pagtuo. Lucas Kapitulo 12, versikulo 28. Ikatulo, ang Dios atong amahan tungod sa iyang pagluwas kanato. Ikaw Ginoo ang among amahan, among maluluwas, kana mao ang imong ngalan sa kahangturan. Isaya Kapitulo 63, versikulo 16. Kining maong pangluwas kanato, nagpadayag usab sa gugma sa amahan. Ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan, ngayang gihatag ang iyang bugtong anak, arong kinsa kadtong mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Ikaapat, isip amahan, ang Dios nagpadala siyang espiritu aron pagpaambit sa iyang kinabuhi dinhi kanato. Kung maghigugma ay kita, ang Dios mopuyo kanato, ug ang iyang gugma mahingpit dinhi kanato. Nasayran nato nga kita anaa kaniya, og siya ania kanato, tungod kay iyang gihatag kanato ang iyang espiritu. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 12 hangtod 13. Sa katapusan, sama ni Jesus, nanukad ang atong pag-ilas sa kaugalingon diha sa Dios isip atong amahan. Sanglit kita mga anak sa Dios, nga gitawag ngadto sa kinabuhing dayon uban kaniya. Ang Aba, amahan, tukmang pulo nga naghulagway sa talagsaong relasyon ni Jesus ngadto sa amahan. Nining maong relasyon na, si Jesus nagdapit kanatong tanan nga moambit. Ang pagka-Kristiyano di ay nagkulugan nga moilagay kita sa tanang tao nga tinawag sa pagkaanak nga sinagop sa amahan, diha kang Kristo Jesus. Busa ang inanak nga gugma nato ngadto sa Dios amahan, nag-aghat kanato sa inigsuon nga gugma ngadto sa atong mga isig katao. Kini mga katarungan nga atong gisgutan mahitungod sa amahan,
Wala magdapig sa lalaki labaw kay sa babay, kay ang Dios dili lalaki ni babay. Apan sa aton tawhanong paghulagway, ang tanang maayong mga hiyas nga naa sa lalaki ug babay, nagsalamin lamang sa hingpit nga mga hiyas nga naa sa Dios. Busa ang kapuno sa Dios, naglangkob usab sa amahanon og inahanong gugma, og labaw pa kay hingpit man ang tanan diha sa Dios. Busa si Isaya, linamdagan, nakatug-an sa saad sa Dios. Samang ang usa ka inahan nagahapuhap sa iyang anak, ako muhapuhap kanimo. Isaya kapitulo 66 versikulo 13. Si Kristo usab nagudlagway sa iyang tinguha sa pagtigom sa iyang anak sa Jerusalem, sama sa himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilawom sa iyang mga pako. Mateo kapitulo 23 versikulo 37. Apan aron matagamtam gid nato ang kamatuoran sa Dios isip tinuod natong amahan, mubalik kita sa biblikanong saysay sa dagkong hitabo sa kasaysayan sa kaluwasan. Ang daang tugon nagpadayag sa linamdagang saysay, giunsa sa Dios pag-umol sa iyang katawhan, pinagi sa espesyal nga relasyon uban kanila. Kining maong kasabutan nagtawag sa tawo ngadto sa kapuno sa kinabuhi ug kaluwasan. Una, ang Dios mitawag kang Abraham, gikan sa iyang yutang natawhan og misaad kaniya. Himuan ko ikaw og dakong nasod og panalanginan ko ikaw. Genesis kapitulo 12 versikulo 1 hangtod 2. Pinaagi ni Abraham ang Dios misaad nga ang tanang mga nasod sa kalibutan makaangkon og panalangin tungod ka ikaw mituman sa akong gisugo kanimo. Genesis kapitulo 22 versikulo 18. Dini ang Dios nagpakita nga siya usa ka Dios nga personal, andam sa paghatag siyang katawhan sa yuta, katigyunan og dili maihap nga kaliwat. Ang pagtawag kang Moises naghatag og mas tin-aw nga hulagway sa Dios nga nagluwas sa iyang katawhan. Diha sa nagdilaab nga sampinit ang Ginoo miingon, nasud-ong ko ang giantos sa akong katawhan didto sa Ehipto, og nadungog ko ang ilang mga agulo batok sa matigdumala sa mga ulipon. Dali karon, ipadala ko ikaw ngadto kang paraon aron pagawason mo ang akong katawhan gikan sa Ehipto. Exodus kapitulo 3 versikulo 7 hangtod 10. Dini ang Dios nagpakita nga siya amahan sa mga Israelita pinagi sa pagpili kanilang mga iyahang kaugalingong katawhan. Dili tungod kay sila ang pinakadaghan, kung dili lamang tungod kay ang iyang kasing-kasing anaa kanila og higugma niya sila. Deuteronomio kapitulo 7 versikulo 6 hangtod 8. Sa ilang bahin, ang mga Israelita kinahanglan mo tuman sa mga sugo sa Dios, ang napulo kapulong nga mag-aga kanila ngadto sa dugang kagawasan isip iyang mga anak. Exodus kapitulo 20 versikulo 1 hangtod 17. Ang nagasunod nga kasaysayan sa taga-Israel nagpakitag susamang makalapasan sa relasyon talit sa Dios og sa katawhan nga atong nasinati karon. Apan bisan pa sa ilang pagkagahig ulo, ang Dios nagpabilin lang gihapon nga matinud-anon. Naghimo na sab siya kasabutan tali kang David og misaad, akong galmon ang imong sumusunod human kanimo. Ako mahimong iyang amahan og siya maakong anak. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 versikulo 12 og versikulo 14. Tapos sa paghingilin, ang Dios misaad pinaagi sa mga propeta usa ka bag-o og tunhay nga kasabutan. Ako mahimong ilang Dios og sila maakong katawhan. Jeremias kapitulo 31 versikulo 34. Mao kini ang lagway gihatag kanato sa daang tugon og nahulagway usab kini da sa Eucharistic Prayer 4. Amahan, gilan namo ang imong kahalangdon. Ang tanan mo mga buhat nagmantalag kaalam og gugma. Bisan kamig nakalapas kanimo og nawad-ag pakighigala, wala mo kami biyai sa gahom sa kamaturan, kun dili mitabang hinuon pagpangita og pagkaplag kanimo. Karon og unya ikaw mitanyag kanamog kasabutan og pinaagi sa mga propeta, kami gitudloag paglaom sa kaluwasan. Mao kini ang hulagway sa Dios nga gihingpit ni Jesus. Ang relasyon ni Jesus ngadto sa amahan iyara. Ang daang tugon naghisgot ni ini isip ang Dios sa atong katigulangan. Naghingalan sa Dios og amahan sa makanapulog usa ka dapit, sa walay pagpunting kang bisan kinsa,
Apan si Jesus naghiskot sa Dios nga iyang amahan, labaw sa 170 kahigayon diya sa bag-ong tugon. Ilabi na sa mga mahinungdanong gutlo sa kinabuhi sa Ginoo, sa iyang pagpabunyag, sa pagkausab og panagway, sa katapusang panihapon og labi pa gayud sa iyang pagpasakit og kamatayon. Sa matag usa niining mahinungdanong hitabo, na sinati ni Jesus ang iyang talagsaong relasyon sa Dios, isip Aba. Nagkinabuhi siya nga anak sa amahan, sa inanak nga gugma, pagtahod og hingpit nga nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Si Jesus nasayod nga kini usa ka relasyon nga iyahara. Walay nasayod sa amahan gawas anak og kadtong buot sa anak nga ipaila siya. Mateo kapitulo 11 bersikulo 27. Si Jesus nagtudlo nga ang Dios mao ang amahan sa tanan og nagmando sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo ngadto sa Dios isip amahan namo. Mateo kapitulo 11 bersikulo 9. Dini iyang gibag-o og ang kalugan ug larawan sa Dios. Alang kang Jesus, ang amahan dili usa ka maminanduon og hawod nga Dios, kundi usa ka Dios nga dili matukib ang iyang pagka-maamumahon sa iyang mga anak nga sinagop. Siya ang maayo, ang Emmanuel, ang Dios uban kanato. Siya ang mapasayloong amahan nga magdagan sa pagtagbo sa iyang mahinulsulong anak. Lucas kapitulo 15 bersikulo 20. Siya ang amahan nga dili mapalit ni mahaylo ni malinla sa bisan unsa. Apan iyang gugma kanato mulata sa tanang utlanan, yaganing gipadala ang iyang bugtong anak nga nagpakamatay sa krus aron pagtubos kanatong tanan. Ang pagbutyag sa Dios isip amahan, tatay, mao ang pagbutang sa Dios sulod sa atong kaugalingon. Ang labing lawom nga kamatuoran sa atong kaugalingon mao ang pag-ila nga kita iyang mga anak nga sinagop. Og sa ingon, gilausab nato ang hilabihan kadako sa atong utang kabubuton ngadto sa Dios nga atong amahan, kinsa nagbuhi kanato sa tanang gutlo sa atong kinabuhi. Busa, gilausab nato ang atong dakong katungdanan sa pagpahiuyon sa atong kinabuhi, sumala sa mahigugmaong kabubuton sa Dios. Ang iyang amahanong gugma nangitad lamang sa atong labing dakong kaayuhan. Kabubuton sa Dios nga kita motubo nga hingpit ngadto sa hingpit nga kalipay. Busa ang labing matuod, labing malampuson dinhi kanato mao ang atong pagtuman sa iyang tanang pagbuot uban sa bug-os nga pagsalig sa iyang amahanong pag-amuma. Nga maglingkawas kanato sa tanang kahingawa ang tinuunay nga tukma nga bahala na. Ang Dios amahan gitawag og makagagahom, bugtong hiyas nga gisgutan sa kredo. Ang gahom sa Dios may tulo ka kinaiya. Una, malukopon; ikaduha, mahigugmaon; ikatulo, usa ka misteryo. Ang gahom sa Dios malukopon kay siya pantokrator, magbubuhat og magmamando sa tanang butang. Way sukod ang pagkalabaw sa bisan unsa kinsang amahan nga atong nasinati dinhi sa yuta. Kini angayang musumpo sa atong pagbati nga sentimental ra kaayo may tungod sa Dios isip atong may gugmaong amahan. Kita nagatuo nga sinagmando og naglukop sa tanang butang, kay ang kataas sa langit og kalawom sa bungaw ug ang kalapad sa yuta anaa siyang kamot. Diya sa daang tugon atong mabasa ang Yahweh Sabaoth, Ginoo sa kagahuman, ug ang El Shaddai, Ginoo sa kabukiran, nga nagpakita isang gahom ilabi na sa Exodus. Sa makusganong kamot og dinupa nga mga bukton, imong giluwas ang katawhan sa Israel gikan sa Ehipto, uban sa mga tilimad-on og mga katingalahan og dagkong kalisangan. Jeremias kapitulo 32 bersikulo 21. Diya sa bag-ong tugon, ang gahom sa Dios nabutyag sa mga tilimad-on og mga milagro, ilabi na diha sa iyang pagkabanhaw. Ang way sukod nga gahom sa Dios malukupon kay samtang dili matukib ang iyang pagkaibabaw kanato, labihan kasuod ang iyang pagkaania, immanent uban kanato, nga masuod pa kay sa atong kaugalingon. Ang iyang tumang pagkaibabaw gihulagway ni propeta Isaias, sama sa kataas sa langit ibabaw suita, pagkataas sa akong mga paagi labaw sa inyong paagi, ang akong hunahuna labaw sa inyong hunahuna. Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 hangtod 9. Apan ang maong propeta
Nakakita ning pagkataas diha usab sa pagkabalaan sa Dios. Santo, Santo, Santo Ginoong Dios sa kagahuman. Isaya Kapitulo 6, versikulo 3. Kini atong giampo diha sa santos nga misa. Ang maong pagkabalaan, nagtug-an kanato sa malukupong presensya sa Dios. Sa ingon, ang santos ni Isayas nagpadayon sa pagbungat, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Isaya Kapitulo 6, versikulo 3. Sanglit nagtuo kita nga ang Dios labing makagagahom sa tanan. Basin hinon atong mataligaman ang labing masigla nga matang sa gahom sa Dios diha sa Biblia. Kay sama sa pulong amahan, ang Biblia nagpasabot og iyang kahulugan sa makagagahom sa tanan. Ang makagagahom diha sa Biblia wala magpasabot og gahom nga way panumbaling, pataka, agad sa gusto nga maghatag kalisang sa tanang mga linalang. Kung dili hinuon, ang tumang gahom sa amahan mao ang personal nga mamugnaong kusog sa gugmang dili malupigon. Kining mahigugmaong gahom sa amahan, ang iyang matahom nga gawi, gipadayag ni Kristo atong Ginoo nga uban kanato diha sa espiritu. Ang Dios nagatiman kanato isip iyang sigula, ang gikahimut-an sa iyang mga mata. Ang tuman niyang kusog sa gugma kanunay naninguha sa dugang kaayuhan alang kanato. Andam sa mapag-antos nga gipakita ni Kristo sa iyang sambingay sa maayong magbalantay. Juan Kapitulo 10, versikulo 11. Apan ang pagpadayag sa mahan isip makagagahom wala magtabon sa mga mata sa Kristiyano sa madautan sa kalibutan. Ang sala ug ama kasakit sa daghang mga tao mao'y kamatuuran nga dili malilong ni masayon nga sulbaron. Busa ang pangutana kung tinuod nga makagagahom gayud ang Dios nganong wala man niya mahapay ang mga dautan. Ang atong pagtuong Kristiyano wala mohatag sa tubag sa maong misteryo. Apan nagtanyag mga kamatuuran nga maglig-on kanato batok sa mga way hinungdan hawa sa paglaom nga mga kasakit. Ang gahom sa Dios usa ka misteryo, sanglit may mga higayon nga dawal asay mahimo. Kini tataw nga nahitabo diha sa pagpasakit og pagkamatay ni Kristo. Uban ni San Pablo, atong gipadayag ni Kristo ang gisakit, usa ka dakong babag sa mga Hudiyo og binuang alang sa mga Hentil, apan alang kanilang gitawag, si Kristo ang gahom sa Dios og kaalam sa Dios. Kay ang binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, kay ang kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa tawhanong kusog. 1 Corinto Kapitulo 1, versikulo 23 hangtod 25. Busa ang pagkaway gahom sa Dios naghagit sa pagtuwaw. Mahibalo unta kamo sa way sukod niyang gahom dinhi kanato nga nagtuo. Sama sa gahom nga iyang gipakita sa pagbanaw kang Kristo gikan sa mga minatay og pagpalingkod kaniya sa tuong kamot sa langit. Labaw kataas mga prinsipado, birtud o kamanduan o sa tanang ngalan nga ikahatag ning kaliwatan o sumaabot nga kaliwatan. Gibutang niya ang tandiha sa tiil ni Kristo o gibayos siya o gihimong pangulo sa simbahan. Episo Kapitulo 1, versikulo 19 hangtod 22. Gawas pa, nagtuo kita nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoo, mubanhaw usab kanato pinaagi siyang gahom. 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 14. Sa pagtuki nato sa misteryo sa dautan, una, atong ipadayag ang atong dili matarog nga pagtuo nga ang Dios Amahan, nagtinguha gayud alang sa kayuhan sa matag usa kanato dinhi og karon, diha sa atong mga suliran og pag-antos. Ikaduha, ang atong pagtuo nagtug-an kanato nga ang tanang dautan nagagikan sa pagkahulog sa unang mga tao og dili tungod sa kakudlangan sa Dios ni sa iyang gahom sa paglalang. Ikatulo, pinagi sa paghulagway sa pagkahulog ni Adan, isip dakong hitabo sa drama sa kinabuhi, ang Biblia nagpahimutang sa daotang buhat diha sa misteryo sa kagawasan, dili kakudlangan sa linalang. Ang sala dili bunga sa atong pagkatao lamang, kahuyang sa tao, kung dili tungod sa atong kagawasan sa pagpili sa dautan. Ang masalapad nga misteryo sa tanang kasakitan og dautan sa kalibutan, sa lawas og sa batasan, pagatan-aon sulod sa kalibutan nga nagpanaw.
Nasaksihan nato ang lakaw sa kalibutan, pinaagi sa makalambuan nga mugna sa gawas nung katilingban. Na sinati usab nato ang mga bugtong gahom nga makasumpo sa pagkatap sa dautan nga mugunob sa kalibutan, murag yun ang gahom sa Dios. Ang Diyos Amahan, mihimo nining maong lakang pinaagi sa pagpadala sa bugtong anak isip mangluluwas o pagpadala sa Espiritu Santo sa pagpadayon sa buhat ni Kristo dinhi sa kalibutan. Yang gipadayon ang pagpasan sa ato mga sala o sa kasakitan sa kalibutan, sa ingon nga masumpo ang pagkawalay paglaom ug mabag-o ang tinubdan sa paglaom karon o sa kinabuhing dayon. Ang atong pagtuong Kristiyano, naghatag nato kusog nga espirituhanon aron pagsugbang sa tawhanong kahimtang, inay kasulbaran nga gikan sa utok sa tao. Kay ang dautan dili man usa ka suliran nga pagasulbaron, kundi usa ka misteryo nga pagaatubangon. Ang tulo ka naong sa dautan, kahimtang, sala ug kamatayon, dili matubag sa katarungan sa ulo. Ang mapuslanon lamang mao ang makusganong espirituhanong kinabuhi sa pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Dios, atong Amahan nga makagagahom, pinagi ni Kristo Jesus, atong Ginoo, diha sa pagpuyo sa Espiritu Santo dinhi kanato. Makita bitaw nato kini diha sa kasaysayan ni Jose sa daang tugon. Genesis Kapitulo 45, versikulo 8, Kapitulo 50, versikulo 20. O sa misteryo sa Pasko ni Jesucristo diha sa bag-ong kasabutan, giunsa sa Dios pagkuhag maayog gikan sa dotan. Sanglit misalig kita siyang way sukod nga may gugmaong gahom ug kaluoy. Kita nasayod nga ang Dios naghimo sa tanan alang sa kayuhan niadtong nahigugma sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Sa pagpadayag nato diha sa krido nga ang Dios Amahan og labing magkagagahom sa tanan, atong gibutang ang atong kaugalingon sa usa ka panglantaw o gabayan sa kinabuhi. Ang pag-ila sa Dios nga atong Amahan nga labing gamhanan, naghatag sukaranan, dili lamang sa kahulugan sa kinabuhi, kung dili usab sa atong panglihok o pamatasan o sa atong tibok kinabuhi sa pag-ampo. Gipadayag ta ang Dios nga mao'y sukaranang labing bililhon sa atong kinabuhi, ang atong panghuna-una, panglihok, pagkakita o sa atong pag-ampo. Ang unang sugod naghatag kanatog takdong pananglitan sa kalambigitan tali sa atong pagtuo sa Dios, atong gamhanang Amahan o sa atong angayng buhaton. Una, ang kamaturan. Ako ang Ginoo nga iyong Dios nga nagluwas kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto, kanang dapit sa kaulipnan. Exodus Kapitulo 20, versikulo 2, Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 6. Dayon ang buluhaton, dili kamo magbaton og laing mga Dios gawas kanako. Exodus Kapitulo 20, versikulo 3. Ang atong utang kabubuton ngadto sa Dios Amahan, nagkulugan nga islikway nato ang ubang Dios, bahandi og katigayunan, dungog, gahom og kalampusan. Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 11. Nagkalugan nga isalikway ta ang duhay nahong nga pagkinabuhi sa Kristiyano, kinsa musimba kunuhay panagsa apan walay kalainan sa paggano sa tibok simana. Ang pagtuo sa Dios nga atong Amahan, nagkalugag pagbag-o sa kasing-kasing nga may bugto makausab sa atong pagkinabuhi ngadto sa tinuod nga pagka-Kristiyano. Ang katlimbanong sangkuanan ni ining tinuod nga pagkinabuhi nagsalikway sa pagkapilian, exclusivism, nga naglakip lamang sa kaugalingong banay, barkada, pundok o dapit. Sanglit kini nagsalikway sa uban isip ato usab nga maigsuon diha sa Dios ngatong Amahang langit nun. Ang Kristohanong pagtudi ay nagpanawagan kanato sa katalimbanong pagkahingkod nga nakasabot sa mga katungdanan ngadto sa katilingban, ang panaghuyhoy, pakikisama sa mga atua, ubanan usaw sa pagtambayayungay, bayanihan sa uban. Ang luna sa Dios Amahan nga labing makagagahom ana sa sentro sa tanang Kristohanong pag-ampo. Ang Eucharistikanhong kasulugan sugdan sa pagpangayog pasaylo sa makagagahom nga Dios tungod sa atong mga sala. Diha sa gloria, nagasimba, nagapasalamat, nagaday kita sa makagagahom nga Dios ug Amahan. Mao kani ang pagsimba sa espiritu ug kamaturan. Juan Kapitulo 4, versikulo 24, nga gipadayag ni Kristo.
Mao kini ang pag-ila tubangan sa Dios sa atong mga utang pinagi sa pag-ampo ug pagsimba. Ang PCP2 naghagit sa Pilipinong Katoliko sa paglangkat sa tanang pagtutuo sa matinagong gahom ug mga espiritu. Si Kristo naglingkawas kanato gikan ni ana mga panghadlok ug panghamok sa mga dili ingon nato. Dili lang kay naulipong kita nila kundi gihimo kitang kataw-anan at tubangan sa uban. Busa ang atong mga debosyon kinahanglan ipasikad gayud sa tinuod nga liturhiya sa simbahan kay usara ang Dios ug sa lamang ang angayng simbahon. Mateo kapitulo 4 bersikulo 10, Deuteronomy kapitulo 6 bersikulo 13. Ang pag-ampo sa simbahan maghatag kalig-on sa atong mga debosyon diha nga gituduan kita sa dili lamang pulos pangayo petition kundi usab inubanan sa atong pagsimba, pagpasalamat o pagdaig. Sa katapusan, ang personal nga pagtuo o matud-anong pag-ila sa Dios isip makagagahom tang amahan. Mo'y lig-on nga panagambatok sa way nahot nga mga yamyam o seremonyas. Inay ipatigbabaw ang mga pakitang seremonyas o mga sentimental nga panglihok. Lig-uno nato ang atong pakigsuot sa amahang makagagahom pinagi sa mga lihok sa kasing-kasing. Mga pangutana og tubag. Giunsa sa Pinoy sa pagkiglambigit ngadto sa Dios. Sagad ang Pilipinong Kristiyano nag-isip sa Dios nga ilang makagagahom nga amahan, ang Ginoo sa tanan. Kini maong paghudlagway nasibo kayo sa Pilipinong taras ug kinaiya. Giunsa paghudlagway sa krido ang Dios. Ang krido nagpadayag sa Dios isip amahan nga labing makagagahom, magbubuhat sa tanan, uban sa iyang Dios nung anak nga nagpakataw og sa Espiritu Santo og sa ingon nagpadayag ang Santissima Trinidad. Unsa ka mahinungdanon kining unang laray sa krido. Pinaagi sa mga pulong nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Ang krido nagbayaw kanato gibutang kita sa tubangan sa Dios tungod sa iyang pagkasiya og dili tungod sa atong pagkagamay. Giunsa man pagsulod sa Dios sa atong kinabuhi. Ang Dios misulod sa atong kinabuhi pinaagi sa mga hitabo nga atong nasinati diha sa una, kahiladman, nangita kita sa mga kahulugan og kalipay. Ikaduha, katahom og kaayo sa kinaiya og sa atong mga banay kay galaan, silingan og sa atong palibot. Ikatulo, ang Pilipinhong kasaysayan og kultura og ilabi na sa ikaapat, Diyos nung pagpadayag sa kasaysayan sa kaluwasan, sumala sa nasulat sa daan og bag-ong tugon nga naghingpit diha ni Kristo. Sa kadako og katahom sa mga linalang, ang magbuhat nga sinugdanan ingog sumbanan nakita. Kinaadman kapitulo 13 bersikulo 5. Sukad sa pagbuhat sa kalibutan, ang mga dili makita ang way sukod nga gahom sa Dios ug ang pagka-Dios nahimong makita na ilhan pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Roma kapitulo 1 bersikulo 20. Ang kalangitan nagmantala sa himaya sa Dios ug ang kapanganuran nagbutyag sa iyang mga buhat. Salmo kapitulo 19 bersikulo 2. Unsa ang labing unang gibutyag sa Biblia mahitungod sa Dios? Ang kasulatan nagkanayon, pamati o Israel, ang Ginoo mao ang atong Dios, ang Ginoo lamang. Deuteronomy kapitulo 6 bersikulo 4. Og ako ang Ginoo nga iyong Dios, dili kamo mag-ila og laing mga Dios gawas kanako. Exodus kapitulo 20 bersikulo 2 hangtod 3. Deuteronomy kapitulo 5 bersikulo 6 hangtod 7. Ang usara ka Dios maoy Dios nga mangluluwas. Mao kini ang kinabuhing dayon, ang pag-ila kanimo, ang usara ka Dios o kaniya nga imong gipadala si Kristo. Juan kapitulo 17 bersikulo 3. Ang pagtulunan sa simbahan nagsumada nining mosunod. Adunay usa ka tinuod nga buhing Dios, magbubuhat og Ginoo sa langit ug yuta, makagagahom way kinutuban, way sukod dili matukib, tunhay sa panabot ug kabubot-on ug hingpit sa tanan. Usa ka pagkamao nga bug-os nga usa ug dili mausab. Tinuod gayud sa kinaya lahi sa kalibutan, labing bulahan diha og sulod sa iyang kaugalingon, o gibayaw labaw sa tanan, anaa o maanaa gawas iyang kaugalingon.
Giun sa pagbutyag sa Dios nga siya gamhanang amahan. Una, diha sa kasabutan nga iyang gihimo tali sa mga Israelita pinaagi ni Moses, ang Yahweh nagbutyag nga siya ang usa ka Dios kinsa mao ang kamatuoran ug gugma. Ikaduha, diha sa kahibalo ug kasuod si Jesus ang bugtong anak, nagtudlo kanato nga ang Dios atong amahan, gawas pa ang amahan og si Kristo aniya kanato pinaagi sa pagpadala sa Espiritu Santo dinhi sa atong mga kasing-kasing. Giunsa nato pagbansay kaning kalambigitan sa Santissima Trinidad. Ang kanunay og madagayaong relasyon sa Santissima Trinidad, una, nagsugod diha sa atong pagbunyag sa ngalan sa amahan, sa anak og sa Espiritu Santo. Ikaduha, nagpadayon diha sa tarang pag-ampo nga nagsugod sa timaan sa krus og sa himaya. Ikatulo, gilig-on diha sa Eucharistia, pasalamat ngadto sa amahan, pinaagi sa handumanan sa pagpasakit, kamatayon og pagabanhaw siyang anak nga nahimong anaa, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Unsay gipamatuod ta sa pag-ingon nga ang Dios Amahan? Ang credo nagmatuod nga ang Dios Amahan, sanglit si Jesus ang nagtudlo kanato sa pag-ampo ngadto sa Dios isip amahan namo. Mateo Kapitulo 6 versikulo 9. Ang kasinatian ni Jesus sa Dios isip Aba Amahan mo'y tinubdan siyang pagtulunan. Walay nakakita sa Dios, ang Dios anak lamang, nga nakanunay sa klira ni Abraham ang nagbutyag kaniya. 1 Kapitulo 1 versikulo 18. Unsay gipasabot sa ngalang amahan bahin sa Dios? Ang pulong amahan nagpasabot nga ang Dios usa ka persona nga suod kaayo kanato, dili usa ka gahom nga atua sa layo. Nagatiman siya kanato sa inahanong kugma. Isaya Kapitulo 66 versikulo 13, Kapitulo 49 versikulo 15, Hosea Kapitulo 11. Ang Dios Amahan di ay dili usa ka patriarka ni pangulo nga tigmamando. Hinunua siya usa ka Dios nga mahinangup og malipay sa pagbalik sa mga anak nga nabuhi human mamatay, nga nakaplagan human mawala. Lucas Kapitulo 15 versikulo 24 versikulo 32. Unsa ang gipasabot sa Dios nga makagagahom sa tanan? Ang makagagahom sa tanan nagpasabot nga ang Dios hingpit og gahom. Una, isip magubuhat nga makahimo sa tanan. Job Kapitulo 42 versikulo 2. Og napahimutang sa tanan pantokrator. Ikaduha, isip gugma nga makita diha sa krus og pagabanhaw ni Kristo, din ang tanang gahom sa katapusan muyukbo sa presensya sa iyang gugma. Ginoong Dios, gibuhat mo ang langit ug yuta ubos sa imong dakong gahom, dinupa ang mga bukton, walay dili mahimo nimo. Jeremias Kapitulo 32 versikulo 170. Sama sa kataas sa langit ibabaw sa yuta, mawang gitas-on sa akong mga paagi, labaw sa imong paagi, ang akong hunahuna, labaw sa imong hunahuna. Isaias Kapitulo 55 versikulo 21. Kung ang Dios Amahan og makagagahom, nganong gitugot man niya ang daghang dawtan og kasakitan? Una, ang daghang dawtan sa kalibutan, ilabi na ang mga sakit sa lawas, nagagikan sa mga kakulangan sa dili hingpit nga kalibutan, din kita nagpuyo. Ikaduha, ang mga dawtan ug ang mga tawhanong kasakitan nagagikan sa pag-abuso sa kagawasan sa tao pinaagi sa sala. Ikatulo, ang Kristohanong kaisog, kamanggihatagon, pasaylo, paglaom o mga sakripisyo, mitumaw gumikan sa mga kasakitan o kadaot nga nasinati sa kalibutan. Sa katapusan, ang misteryo sa Pasko ni Kristo nagpakita giunsa sa Dios, pagkuha gikan sa kiladman sa mga kadautan, ang kadaugan ni Kristong nabanhaw o sa gugmang makausab. Pinagi ni Kristo og diha ni Kristo ang kahayag misilaw sa tanghaga sa kasakitan og kamatayon nga gawas sa ebanghelyo naglukop kanato. Nasad kita nga ang Dios naghimo sa tanang butang og mulungtad ngadto sa kayuhan niadtong nahigugma kaniya. Roma Kapitulo 8 versikulo 28.